Sonshine Newsblast. Pusunod mga kapartner, detalye sa itong balitang national, international, sports, showbiz ug agri, human lamang ning pipila ka mga pahinumdom. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon. Dinhilang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Atong oras mga kapartner, alas 7:55 na ang takna sa buntag. Kining oras gatod kaninyo sa Lactopaffi Probiotic Health Food Supplement by Lacto Probiotic Worldwide Corporation o Lactoplant by Asil Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Newsblast Pilipinas. Detalye sa tang balitang nasyonal, gipanalipdan sa usa ka Magbabalaud ang party list system bisan pa sa nagkadaghang kritisismo batok niini. Matud pa ni Juan Tahanan Party List Congressman Nathan Odocado nga nagpabiling gihapon ang Mahinungdanon sa bawang sistema aron mapadungog ang tingog sa marginalized ug underrepresented sector sa Kongreso. Bisan pa sa mga aligasyon nga gidominar kini sa political dynasties o contractor interest, gipasabot ni Odocado nga dili tanan party list representatives gikan sa political clans o adunay uban nga nagikan sa grassroots nga dunay nagserbisyo sa ilang sektor. Gisuportahan usab sa Juan Tahanan Party List ang mga reforma aron higpitan ang kwalifikasyon sa mga nominee ug malikayan ang conflict of interest. Gihangyo sa kongresista ang iyang makaubanan sa Kongreso nga ayuhon ang mga kahuyang sa sistema pinaagi sa balaod imbis nga tangtangon kini.